Yes, hello, what's up mga igala? Another video na sa mga klaro pero matag o kalingaw og entertainment sa inyo. Siyempre atod gyapon kanyo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy. Ang mupapas umuwag kang sakasakit sa tagsa-tagsahan ninyo kamadughan. Ako pa na yung bago pa man yung vlog mga igala, don't forget to subscribe and click notification bell below para ma-update mo sa mga bagong videos mga klaro sa manip. Pero matag o kalingaw, entertainment, idea ug uban pa sa inyo. Another video na siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. So for today's vlog mga igala no kay we're about to do i-reaction video na sad, yes. So sikat kayo sa internet, sa Facebook mga igala, viral kay ni siya nga mga litrato gikan sa ato ang mga kahigalaan ato diya sa Batangas nga naapektuhan sa Bulkang Taal after ni erupt siya. Dayon ang naitabuan ni mga igala ang atong uban sa mga kahigalaan nga nagpadaog mga goods and mga donations dito sa ilaha kay nagpadasad sila og mga kinina nga wala na nila gamita. So ang hitaboan ni ron mga igala dahil mong gone wrong ang ilang mga donations after nga kanang nulot na sa itong mga kigalaan diya sa Batangas. So lap trip kayo mga igala no, bisan og nagian sila og inana nga disaster, makita dyan na to ang grabe ka resiliency sa dagan kayo og ni post ani may gala no niya ang ilang caption kasagaran, bulkan ka lang, Pilipino kami laban. So di na natudugayon. So di na natudugayon mga igala. So ato na yung sugdan first pick. Here we go. O sa di pa nato sugdan, don't forget to subscribe at click notification bell para updates mo sa mga bagong videos nga umaabot pa. Here we go. First pick. Ambot unsay nahitabo ani kang tatay mahigala. Gibutol. Dawa, bag-ong gikasal si tatay. So gikasan ni sa post do. So credits to the rightful owner of these pictures. Kako gigamit ni mahigala, no copyright intended for these pictures. Pawang katuwaan lamang. Yashar. So dara. Ambot lang naunsan eh. Second pick is we will miss you, Karing. Next pick we have Tidiriso Giselargo Maygala. Next we have this pick. Ikan kang Traven Torres, kang Jayken Bunagan, kang Ronald Vicina o kang Sel Dimalig. Abot lang naunsa ni sila nganong ilang matuning gipanulot to. So anyway sa nagpadaan ni kanang kuan man kanang with the heart ang ilang pagpadaan pero abot lang. With the heart po ang ilang pagdarot mahigala kay para lang sa ni siguro nga makalimtan nila ang naitabo sa ila. So sa evacuation center ni kasagaran naitabo mahigala no. Oh. Next pick na raw. Oh. Grabe ang aura ni Nono Dodong oy. Ala. Next pick we have buhay pa man so si Rizal. Okay ra. Nice ya sapatos. Gatoksido sa mahigala. Okay kayo. Next. Mga kuan. Presidential Security PSG. Puro yung mga kapita ang mga mayor sa dakbayan. Unang tatawag ako ni Miguel, grabe dyan ako katawaan ni kay bro. Kapos lang, daon sa mga Pilipino. Next we have,
Nahimuot kis kuya siya kintang. Don't forget to subscribe mga igala. Next we have this one. Oh. Aloy. Grabe. Cute guys nanay diri mga igala. May tag na sinag-on niyang Girl Scout Law o Girl Scout oh. Oh. Student girl si kuya sa diri oh. Oy, grabe John. Next we have oh squad na sa may gala. Ambot lang asa ni sila ba dong? Miss Gay, Machu Gay contest na ni pa dong. Mga crew sa Jollibee o McDonald's nagbagat. Next we have oh schoolboy and the schoolboy going to schoolgirl. Next. Ala! Katuwa ang nanay dito yung may gala. Oh? Ang reaction ni nanay, di ma-drawing. Di mo siya sa ita mo. Oh, back view. Next, oh, Pilipiniana si Dodong. Grabe ay. Touch-tested yung iboto eh. Next, we have oh, squads. Usa sila kakumpanya. Our vlog for this morning may gala no. So sa atong ubang vlog nga umaabot kay we're doing more reaction videos pagod more videos nga nag-viral or pictures nga nag-viral sa internet, Facebook, Google sa panadya or YouTube ato nang himuan og reaction video may gala. Anyway, para makakuan niya po mo sa ubang pang reaction video nga umaabot diri lamang sa B-Boy Bugoy TV, B-Boy Bugoy TV channel sa YouTube mga igala. Don't forget to subscribe, then click the notification bell below para ma-update sa mga bagong videos nga way klaro pero matog og kalingaw entertainment sa inyo ha. Asagan, this is B-Boy Bugoy dagi po mga igala na umapapasubuag tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo kung madugang umuhatag og kalingaw entertainment sa inyo ha. Diri lamang sa B-Boy Bugoy TV. Daghang kay salamat sa pagtanaw niyo sa kaning video. Don't forget to subscribe. See you in my next vlog. Salamat. Bye-bye. Peace. Ming Ming, cuy ko, Ming. Ina Ming Ming, cuy ko, ina. Ming Ming, Ina cuy ko. Ceko, Anak cuy ko. Ceko.
sa another video no. So nasad mo klaro pero eto ko ninyo sa nag DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy. Mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef. Ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko.